Hi mga ka-Ronbell! Happy Monday! Ayaw di siya happy sa kadaghanan kay back to work na naman. Pugson ginatog bangon para sa work para di tayo pupulutin sa kangkungan. Nga na juga nga phrase no, giamong jud ang kangkong sa pupulutin sa kangkungan. Positive vibes lang sa Monday! Anyway, magkangkong ta karon subaka na to og pork liver. 55 ato nagasto karon kay 20 ra atong subak o nya ato rang gigisa sa ahos, bombay ug carrot. Ililawon sa ninato ang ubang tawgon siyag tangkong, ang ubang pud kangkong. In English, daghan kay siyag tawag pod water spinach, river spinach, water morning glory, Chinese spinach, ug swamp cabbage ug daghan pa. Ang scientific name niya kay Pomoya aquatica. According to Ed Hoven, kay maka-reduce sa cholesterol level, maka-prevent sa constipation, anti-diabetic siya, niya maka-good siya sa eyesight, maka-fight siya sa anemia, maka-boost sa immunity, makatabang siya sa liver problems, maka-improve siya skin health, maka-remove siya intestinal parasites o anti-aging siya. Sold din sa datong lunch at 55 pesos, good for 4 na siya kung di tindud doon. Pero sa ganahan kay kangkong diha, usar dyan mag-angkon ani. Sa ganahan og less than 55 nga budget, kani okay ra sa ni siya nga way subak patis niya igisara sa ahos. Ang uban di ganahan mo kaon ani kay hugaw kuno kay bisan asa lang tubo so hugasan na ginimog tarong before lutuon. Dali magdungan ta og lunch. Happy lunch everyone. Mao kini Ron Belgans.